Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon ta nga mga liya ngadto sa Ginoo sa mga grasya nga atong gikinahanglan, labi na ang kalinaw sa tibuok kalibutan o ang kasulbaran, hingpit nga kasulbaran nining pandemic nga atong giatubang hangtod karon. Ato sang iampo kuyog sa atong mga pamisa dinhi ang pagampo o pagpasalamat sa mga benefactors nga atong na nag-ayuda kanato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Dihang gipunayan ko sila pagsangpit, nag-anam hinuon sila palayo kanako. Nagpadayon sila sa pagsimba kang Baal, ug sa pagsunog og insenso sa ilang Diyos. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagpugos kaniya. Apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy ug lig-ong higot sa gugma. Ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon kuman sa pagbiya kanimo, O Israel? Unsaon kuman sa pagtugyan kanimo ngadto sa ilang kamot? Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang Adma? Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang Sibuyem? Dili buot ang akong kasing-kasing ni Ana, kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko. Dili ko gugon pag-usab ang Israel. Kay ako Dios man ug dili tao. Ang balaan uban kaninyo. Ug dili ako muanha kaninyo diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pakitaa kami sa imong naong Ginoo ug maluwas kami. Pakitaa kami sa imong naong Ginoo ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel pamati, gikan sa imong trono diha sa kerubin padanag. Dasiga ang imong gahom. Pakitaa kami sa imong naong Ginoo ug maluwas kami. Sa makausap pa o Ginoo sa kagahuman, dungawa kami gikan sa langit ug tan-awa. At imanapag ayo kining parasan, ug bantayi ang gitanom sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Pakitaa kami sa imong naong Ginoo ug maluwas kami.
Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Yumayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo o gisangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronsi. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo ang ihatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamug tawo nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo ni adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong paghinaot sa kalinaw. Apan kung dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kung ana ay balay o lungsod na dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini. Sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang pag-anhi ni Jesus sa kalibutan, isip tao, dili isip Ginoo, mao ang paghimo sa tao nga mao kita nga makamaong mutuman unsay gusto sa atong amahan. Mao nang iya bang gikuan ba iyang gibawi ang kahimtang sa tao sa wakas siya moabot. Sigon sa atong unang pagbasa, ang kahimtang sa tao nagibuhat sa Ginoo, nagirepresentahan sa Israel, ang katawhan sa Dios. Kuan kayo no kanang og kita ba magunahon ata makaingon kita pagkaway igabaos. Matod pas Ginoo sa nakabati ba mo sa unang pagbasa? Padayon gihapon tang naminaw ni Hosea. Yang ningon ang Ginoo ba nga ako maoy nagputol sa ilang pusod, ako mo'y nagpakaon nila, ako silang gikugos-kugos, ako mo'y nagsigi og atiman nila, pero wa sila kahibaw nga ako di ay mo'y nagatiman nila. Nya sa dihang iyang tawgon kuno ang tao, the more nga iyang tawgon kay para moduol niya, magsigi na og palayo. Mura bag imong anak ba nga imong giatiman og maayo nya inig humagkaon iguman imong atiman din agyud mo duol nimo nya ika na say mugukod didto kay imo na sang pakanon kay gigutom na rabani nya inig ka humagkaon mo biya na sad imo gukod na sad ka didto pero nindot kayo ang Ginoo og ending sa iyang kuan katong diri sa atong unang pagbasa nakabati mo drama kay ba awa mo ka bati Nakabati. sa may gisulti be katong iyang drama ba? Oy, murag teleserye. Ningon siya sa nagkaanam kag kagahig ulo, sa nag-anam kag supak nako, nag-anam sa noong kadako ang akong gugma o kaluoy nimo. Aninduta na no? Kamo, unsa man mo? Mga masinupakon ba mo sa Ginoo? Masinugtanon mo o masinupakon? Masinugtanon. Wa kay maluoy Ginoo ninyo. Bitaw kay mag-anam kuno og kanan kuan, nag-anam og supak ang tao, nag-anam siyang simba tong ilang mga baal
Sige na sila yawa-yawa. Nag-anam na gid noong kadako ang iyang kaluoy yung nagkalig-on kuno ang iyang gugma para sa tao. Nya ningon dayon siya tungod kay dili magod ko tao, Ginoo magod ko. So ang Ginoo day mga igsoon gipadayag niya dinis unang pagbasa nga di gid siya masuko nato. Di ko muanha ninyo nga magdala sa akong nagsilaob nga kasuko o kasilag. Muanha ko ninyo nga puno sa gugma o kaluoy. So ang Ginoo di gyud masuko nato. Kita rin masuko usahay sa Ginoo. Kusog itang mubasol sa Ginoo, kusog itang magmahay niya, kusog itang magsigi og sukna niya. Unsa man ka, wa ka kadungog nako. Unsa man wa jud ka kakitaan ni Lord ani akong kahimtang. Nganong na-COVID man ni akong mama, nganong na-COVID pagid akong papa, hasta akong igsoon COVID, kami karong tanan positive. Namingon ang Ginoo, may gani kay wa man negative. Pero di gyud masuko ang Ginoo ana. Kita, mga barangay kapitan, i-post lang sa Facebook kay nakuwangan ilang distribution, suko dayon. Na sa mga kapitang buutan noon kanang mga hinimba ba. Usahay buangon lang yapon. Pare manghatag og kuan, manghatag og bugas. Yaw-yawan pas mga parishioner. Nganong kami wa man migiapil, nganong kana raman sila. Gisayunan lang yung i-appeal silang tanan. Ang kulikta, wa na. Wa gid sila kapangutana ba? Diin mas pader anang gipanghatag. Nganong nakapanghatag mas pader? Manung naman hinuon nga rin sa kumbinto. Pader, ang amo de. Nganong sila dito, kita kami, wa mamitagay. Di apay lista, 20 pa mi kabuok. Gisayunan lang palit anang tagilma ka kilo. Ay noon, mapugos kita kay di man tatao, Ginoo man. The more mong magsigig supak-supak, the more ko nga na-inlove ninyo. May tagang mo supak katong arang-arang sagnaw. Niya. Kamu, unsa man? Liwat mo sa Ginoo dili. Sa unang panahon inig-ingon gyud unsa man, mosunod ka sa Ginoo, mosunod ka sa batasas sa Ginoo, nang imong gihigugma kung magsigig supak-supak nimo, mag-anam sa kadako ang imong gugma, sige, suwayo niya, di ba katilaw gina siya nako. Mo nay batasas tao, normal na ingong Ginoo di mada. Bisag unsaon na tugtudlo ang tao, di magsilbi. Nakaron unsa may gibuhat sa Ginoo, nagpakatao siya. Pagpakahimo niyang tao, giusab na niya ang batasan sa tao. Makahimo na taron sa pagbuhat sa gugma o kaluoy sa Ginoo. Makahimo na taron nga mag-anam og badlungon ang atong gihigugma, mag-anam sa kainlab niya. Makahimo na taana. Mo na siya. Mo na si Kristo pag abot na niya, gipakita niya nga sige gid siya buhat unsay gusto sa iyang amahan. Nya kay di man pwede nga magpabilin siya sa kalibutan, motong naghimo siya og 12 ka apostoles. Karon tanawa ang instruksyon ni Kristo diha sa atong ebanghelyo. Ang iyang instruksyon sa iyang mga apostoles, tanawa, di ba? Og ilag yung sundon, maliwat gid sila ni Kristo. Maliwat gid sila sa Ginoo. Sa tiyang giingon, papahawaa ang yawa, ayuha ang mga masakiton, buhia ang mga minatay. Di ba buhat mo nas Ginoo? Pero nabuhat nas mga apostoles. Pero doon ay specific instruction. Ningon ang Ginoo, kung manglakaw na gani mo, aron makabuhat mo aning maong mga gahom. Una, ayaw gyud ibutang sa inyong hunahuna nga magpabayad mo. Nakadawat mo aning maong gahom sa pagpapahawag yawa, pagwali sa maing balita na porti na ninyong brayta, wa na'y makalalis ninyo, niya makaayo na mugtanang sakit, makapabuhi pamugpatay, kining maong gahom, gihatag diha ninyo libre. So, ipanghatag po na nga libre. Sabot, ang magsasangyaw sa Ginoo, di gyud maghunahunag bayad. O tanawa ang Ginoo sa unang pagbasa, naghunahuna bagod siya bayad? Bisag di pa ko nimo tahuron, bisag di pa ko nimo higugmaon, magsige ra jud kog higugma nimo, libre man ni. Sige lang kog higugma. Ay buhata ko na ninyo mga asawa ngadto sa inyong bana.
Sige lang yung higugma, inyong bana, sige pangabit, sige lang sa mong higugma, sige sa silang pangabit. Nya mingon day mong bana, unsa man ka diha? Wa man ka mobiya din isbay, bati naman kay kagnaon. Siya, the more nga imo kong anaon, no, the more jud kong ma-in love nimo. Oy, maglingo-lingo na imong bana siya. Nayabag na gini akong asawa. Buang na gini. Ang mo sa akong patio nga sala mo sa balaod, ako say mapriso, agwantahon ko na lang ning panuwing dako. Magsige to siya balikas, pero the more nga iya kang balikason, the more nga iya kang budhian, magsige ra jud ingon, the more I become very very and deeply in love with you. Mingon gina imong bana, Ginoo naman tingalin ni akong kuyog. Niya makahimo wala mga asawa. Dili. Mga buangon mo. Tubag na yung yawa. Sinugo man to si yawa. Di man to siya mo yawa. Yawa na niya mo yung nagsugo ato. Karon, aka mo yawa. Di mo yawa Otro sa na mga naong ninyo. O niya, ang pari. O sigihan o sawais madre. O sa'yo buhatos pari. Mayroon sa ko, the more I am in love with you, sister. Gusto ko nga, happy ka. Muna yung unang instruction ha, panghatag nga way pagpangayog bayad. Ang sunod, ayaw pagdaog, kwarta, ayaw pagdag, pagkaon, ayaw pagdag, ilisan, wa gidadon bisantanan, hastagan isandalyas, wa. Unsa man ni siya? Sa inyong pagsangyaw, total dependence sa Ginoo. Pasabot, ayaw gyud mo paningkamot nga kamo maoy mo sana mo secure sa inyong kaugalingon. Ang tao nga maghunahuna nga akong atimanon ang akong kaugalingon ug ang akong gihigugma, giyawaan na. Usbo na ko ha. Kung maghuna-huna na ka nga ikaw gyud mo atiman, ikaw gyud mo secure sa imong kinabuhi o sa imong mga gihigugma, giyawaan na ka. Nga naman, ang gustos Ginoo, siya lagi mo atiman nato, siya maoy mo secure sa atong future. Ang ato ra gid i-secure sa man ang atong paghigugma o pagtuos Ginoo. Nga dili unta ta malimot nga ang Ginoo na higugma nato, nag-uban siya nato. Ako siyan malipay jud ko magsigbalik-balik ani kay dako kay ni siyang pakita gahom sa Ginoo nga ang atong project dinhi nag-anam og progress na atanan nga so far ang sufficient funding naa bisan pa krisis kayrong panahon na. Bisan pa ang mga tao nag-ilaid sa kalisod, apil nako. Pero grabe kaayo ang gihatag nga sana financial assistance tibuok kalibutan nagtabang na dinhis atong parokya. Kinsa ra gud ta nga tabangan nila nga wa sila kaila nato. Wa magi sila kasimba dinhi. Kamong among mga minahal nga mga parishioners nga naa sa online. Wa gyud mo kaila namo diri. Wa mo kahibaw nga amo ra din ning giinom-inom inyong gihatag. Joke. Wa amo sa ni taong giampingan perti na magina mong record ako dinangi ko hapit katog sige kong record nga di gid unta ko masipyat og record pilay di as bulsa, pilay di as parokya na. Ano ba? Klarohon gid ba? Pero atimanon ni nato nga naman gipakita sa Ginoo nga Padersiano ayaw na pagsiguna-huna diya mahuman ba na imong project og dili huna-huna alang Ginoon makapalambo ba nas imong pagtuo nako og sa imong paghigugma nako nga nagproject ka diha og di ko gustong malimot ani sa kusog inguan di ko gusto nga malimot aning maong events akong kinabuhi isip pare nga naman mao ni ang usas mga dagkong milagro nga nahitabo sa akong kinabuhi isip pare. Pakpakan natong Ginoo mga igsoon. Usan ni ka milagro taliwa sa krisis sa tibuok kalibutan. Ang tibuok sa noong kalibutan mo'y nagtabang para mahuman ang project. Unang gana. Salamat sa Ginoo, salamat ni San Vicente Ferrer. Wa na jud ko'y rason na magsigi kog kabalaka, mutuang pa ba ning uwan o dili na. Sige, manindog na ta.
Mga igsoon, isalikway nato karon ang atong mga kalibutanong pangandoy ug mga kahingawa. Ug mudangop kita sa Ginoo sa atong panginahanglan, sayod kita sa iyang gahom ug pagkamanggihatagon. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga kanunay nagsunod sa gimando sa Dios, nga makalikay siya gikan sa mga panamastamas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga makalingkawas na kinigikan sa pagpangurakot o pagkatun-a sa moralidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kahayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kaduganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagad unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na gayud ang mga kalag sa atong mga kabanayan, nga makakita na sila sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Dios nga makagagahom sa tanan, among pangayoon kanimo karon ang grasya sa kalinaw sa among mga kasing-kasing. Dawata kining among mga pangamuyo nga gamong gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa pisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, ug alang usab sa pustalanan sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit.
Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mao'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa kaawit sa wayhunong nga pagdaig sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon pamisahan. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw.
Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug di mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. King harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, diling angay makalawat kanimo, apan pamulong mo lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and make us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Oratio Impirata alang sa COVID-19. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini.
Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina. Nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Baliho. Mga igsuon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios non nga pag-atiman. Divine care ba ang tawag na to, ana. Ang ato lang buhaton, di lang kita maningkamot nga kita gyud personal ang muatiman sa tong kaugalingon. Mo tahod kita ug mo ilang ang Ginoo mo'y nag-atiman nato sa tanang panahon. So update sa atong project dinhi, ang atong 14 stations nga mga donors nakahatag na ang 8, ang kuwang na lang 6. So basin pa dito sila malimot, no. Unya ni nagpabilin nga ang sa atong 7 sacraments sa atong mga donors 6 ang nakahatag, 2 pa ang atong gipaabot. Inaoton tang di sa to sila malimot. Ang ato sang contractor nining stained glass ning anhina gahapon nagdiscuss na migmayo nya kay sila masad maoy mo trabaho sa atong retablo. Akong giingnan butang ilag cost ang among retablo unsaon ni pag-restore kay nangalata. Grabe day kayo ang base sa atong retablo, nangalata na gyud gianay nagmaayo ba. Mo na ingon siya, Father, mas maaybi ang dalion sad ni kay basig mo kalit nagkalusno kay bugat ra ba kay na basig anha mapuspos nimo nakuailan sa kog hadlok-hadlok ka kay andam na ba akong mamatay pero mas mayog ikay maguna. Aron makamisa pa ko nimo. Dita di komedya siya pero bugat kuno kay nakikahoy man sa may tatog fiberglass kahoy ra ba gina siya bugat kay yang inyo lata na gyud ang base nato. So ilan ang i-restore pero nako ipawahi na siya unaha ang tanang stained glasses kay nana na sila mga nag-pledge. So diha sa tubangan og dito sa babaw tulo na ka stained glasses nga dagko, Mother Mary og si Saint Joseph nya San Vicente Ferrer dito sa babaw ila pang kustingan pero gibuta gisukdan na nila. So idighatag adto og sukod na amantay mga reserve nga mga gustong mo donate og para stained glass niabot naman na sila 12 ka buok karon ato to silang ipol ang ilang contribution nya atong ibayad diha, no, kon buhi pa sadto sila ron. Unya ighuman anang atong stained glass og nananatanan ato dayong tabangan ang retablo and hopefully mo nindot na ang atong simbahan, no. Igo-igo nga kung mga matay mo nindot na kayo magpasuhanan or kung disan mo mamatay mo offer mo diri inigbi sa puhon og normal na nindot na sad kayo magpasuhanan inig offer, di ba? Gyapon mo malipay, sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw